kasiguran sa panalangin. Kini nga programa gimugna sa East Coast Gospel Mission. Alasais hangtod alasais imidya matag adlaw. Aron ikaw matabangan nga maangkon ang tinuod nga kalipay, katagbawan ug kasiguruhan sa kinabuhi. Ug nga kahatagan sa kasulbaran ang naghinapin nga mga kabalaka, problema, mga pangutana nga sa dugay ng panahon nakahasol pag-ayo kanimo. Busa paminaw o sa Dios, ikaw panalangina. Magpasalamat na usap kita sa atong Dios tungod kay siya naghahatag na usap o gamugang oportunidad alam ka na itong tanahal na magkahimok kita padayon sa atong pagkaroon o sambay sa kilala ka mga minuto ako magpapagkuban inakalin niyo ang sa atong pagkumalandong sa atong magpapagkuban o nakita sa pagkulap ng pangamuno magkaampo ka na kanimo Dios ng langit noon once again salamat sa oportunidad nga imong gitugot na usab na ang imong balaang pulong among mabasa o mga pamalandungan ni ini karong atak na aog ka panalangin ni ang tanan nga paminaw karon sa amo ang mga suking tigpaminaw sa radyo sa tanan nga area din sa Baganda kung asa naabot kining among signal at the same time sa amo ang mga Facebook friends nga nagka-follow karon o naga paminaw and even sa among mga taga sunod Ginoo nga nagasunod o nagafollow ni ini anytime karon nga higayon gitugyan ko kanimo ang pagpamalandong hinaot pa nga balaan nimong pulong makakita og luna di asa kasing-kasing sa matag usa. This I pray in Jesus name, amen. Salamat tungod kay sa higayon nga ato nga mapaabot ang pulong sa Ginoo nga na kaninyo. Ako uban ang pagtuo nagasalig sa Ginoo nga siya gyud adunay mga special nga mga paglihok diya sa inyong kasing-kasing. Busa karong higayon nagapanghinaot usab ako padayon nga padayon kang panalanginan sa Ginoo from time to time nga makadungog kamo sa mensahe sa pulong sa Ginoo nining atong stasyonan sa radyo at the same time kaninyo mga Facebook friends nga naga-follow naka-scan nining mga preachings every now and then. Naakay panahon, imo kining scan, imo kining i-follow, daghan mga messages na pwede ninyo mapaminawan nga gituuhan ako nga makahatag usab og special nga mga pagpakigistorya ang Dios diya sa inyong kasing-kasing. Karon nga gayon, mag-esgot kita about the unreasonableness of procrastinating. Ang pagkadili reasonable sa pagiging kana bitawng ginaneglect na to, ginaprocrastinate na to, ginapadapli na to ang mga butang, mga importanteng butang na usahay dapat na ta na tong himuon, dapat unta na to nga i-fulfill sa nagakaigo nga panahon apan atong gipagpamaya, no? Kanang giunya na lang gipagpaliban na to. Ha? So usahay kitang mga tao guilty kita ni ini og naka-experience kita ni ini from time to time. Magbasa ko sa nang duha ka verses din sa Book of Acts in which makuhaan na to o pagtulunan o mabasa na to sa verse 24 in chapter 24 up to verse 25. No? Ingat siya din eh. And after certain days, when Felix came with his wife Drusilla, which was a Jewess, he sent for Paul and heard him concerning the faith in Christ. In verse 25, now, as he reasoned about righteousness, self-control, and a judgment to come, Felix was afraid and answered, "Go away for now. When I have a convenient time, I will call for you." Now, mawkin ni siya, taas kinin na story gala, pero, to sum up, mao kini higayon na nga si Apostle Pablo gidakpan na siya, no? Under na siya sa kustodiya sa mga magbalantay, under siya sa on the go ang iyang nga trial o palipat-lipat lang ginadala-dala siya mas kinhain aron nga siya paminawon ang iyang kaso. O usa sa mga giatubang niya mao si Felix. O kini si Felix ato makita nga gi
papaminaw siya gi-explainan siya ni Apostle Pablo concerning sa iyang side nganong nahitabo ang kaguliyang o nganong nahitabo ang akusasyon ngadto kaniya kay Pablo nga ang kalaban niya mao ang mga religious leaders sa mga certain places diin naabot si Apostle Pablo aron magwali og gi-accuse siya og klase-klase ng mga accusation. And here comes ngadto sa kay Felix, iyang gisulti ang iyang mga experience niya o even kung unsa ang iyang gitudlo ngadto sa mga katawhan nga nakapalagot sa mga tao. Okay, so mao kini siya ang nahitabo igala. Pero sa dihang murag nadutlan siya sa mensahe sa gipaabot ni Apostle Pablo ngadto kaniya, of course handom ni Apostle Pablo nga ang tanang maminaw sa iyang nga explanation may tungod sa kamatuoran sa iyang na-experience sa pagpangalagad diha kang Kristo, at makita sa diyang hapit na unta makonvek si Felix, at makita nga iyang giputol ang ilang conversation o nag away nga moscape siya. Dili siya gusto nga makonvek, dili gud siya gusto nga madutlan during the time. At makita ingon siya sa last part, go away for now. When I have a convenient time, I will call for you. Tawagon rataka. Panhion ratika ipa i-invite ratika usab, maminaw ko usab sa imuha. So supposed to be during this time mauni ang pinaka hinog nga panahon para kang Philip nga makadungog siya sa mensahe o probably makasabot siya pag maayo. Pero ato makita gipagpaliban ni Philip kaning panahon. Na suppose kung imong tan-aw ni kala pribilehiyo kayo niya nga ang niini nga panahon ang gospel ma-explain thoroughly ni Apostle Pablo ngadto kaniya. But sad to say nga si Felix usa siya ka example sa mga tao nga nakasabot siya nga importante ang espirituhanong mga mensahe ug dapat niya masabtan, dapat ma-absorb sa iyang kinabuhi, pero tungod kay dili siya totally kun kanang ginatawag na to, dili siya totally convinced nga iyang i-avail ang mga espirituhanong blessing mo, na ingon siya next na lang. Nahigala, kitang tanan, naka-experience sa pagiging procrastinator. We all procrastinate. Daghan kaing mga pamaaging kita, gipagpaliban na to ang mga importanteng butang sa itong kinabuhi. Like for example, mayingon ta, not now, I'll take care of it later, or tomorrow, next time na lang. Daghan ta mga rason, daghan ta o mga pamaagi na atong likayan ang oportunidad na supposed to be pribilehiyo na kaing niabot ka na to, pero atong giniglek, atong gipagpaliban. Nahitabo, nawala sa tua ang oportunidad o wala, dili na siya mubalik pa. Dili na siya i-offer para ka na to. No? Mao ka na siya higala. Things people put off till the last minute. Daghan mga butang sa atong kinabuhi usahay nga murag ka na ditong kasagara atong gipunya na lang. No? Ginapagpaliban na to. Example, mingan ta, pag changing oil in the car, kung nakay sakyanan, nga supposed to be, ilisda na nag-oil siya. Now, gipagkalimot-limotan ni mo, gipaunya-unya ni mo ang hitabo, ning create siya og another mga damages diya sulod sa makina, sa imong sakyanan, or ni cause siya og something nga dili maayo. Or maybe maingunta, tawagan rin ako akong relatives kay dugay na kuwa ka pangumusta. O niya, pagtawag na ini mo, patay na. Kaya nga naman, dugay kay ka nakatawag. Unta to, pagtawag nimo kay gusto ka na isulti nga mensahe nga maka ma-blessing nga mensahe para kaniya, pero wa nimo na paabot kaniya. Or siguro maingon ta, make doctor or dentist appointments. Na kay gipangbati, ang supposed to be pwede pa ipa-check up, gamay pa, minimal pa ang sakit, maayo pa, unya kay gihulatan nimo nga kuan gipagmaya-maya nimo ang nahitabo ning grabe na o dili na curable. Until such time, nagmahay ka, anong dugay man ipa-check up, kasabaan pa ka sa doktor. Holiday gift shopping. Usahay,
daghan mga oportunidad nga pwede ni mo i-avail. Pero kay wala ni mo gi-avail at that moment, so ning lipas ang oportunidad. Or house and yard work. Usahay atong balay, mapabayaan, busy, sobrang busy sa mga trabaho or daghan mga unusual nga mga transaksyon to the point na pabayaan ni mo imong sarili nga ma panimalay. So say sorry. No? Kanang naapunta kay oportunidad mo say sorry sa mga tao nga nasaktan ni mo, pero tungod sa garbo usahay, unya-unya na lang o hantod, wala na mo nakita, wala gyud na uli ang inyong relasyon. Or to say thank you, magpasalamat sa mga butang nga nadawatan ni mo or naging blessing diya sa imong kinabuhi, wala man lang kakapasalamat, nahimo kang ingrato sa iyahang panlantaw. To say I love you, panahon nga kana bitaw mo usahay, dili ka kay imong ka nga dili ka vocal. So di ini mo mapaabot kaniya ang mensahe nga supposed to be dako o benepisyo para sa iya pagmadunggan niya kana. Ha? So usahay daghan tag mga unta gihimo unta tunako sa tungod sa ato ang pagiging procrastinator ani tabo daghang mga maayo untang abutang nga atong mahimo pero wala nato nahimo. No? I am proud of you. Nakanabit na ipabati nimo imong support, ang imong simpatiya ngadto sa uban, sa simple lang pamaagi pero wa nimo nahimo gumikan sa kanang manyana habit. Usahay dili maayo, no? Reasons we procrastinate. Naay mga rason. Bawat isa sa ato anatay mga rason kana bitang pagpaliban nato ang mga butang importante o to the point nga nawala sa itong oportunidad. Unsa man, number one is convenience. Mao kini siya ang usa mostly nga rason. Ay, unya na lang kay murag piki manduran. Oy, kanang hulato na to ang convenience. Kanang convenient akong time. Malaaw na lang para sa tagabaganda. Oy, mamaya na lang. No? Or unya na lang. Convenience. Now, convenience, according sa verse 25, itong nabasa ganina, now as he reasons about righteousness, self-control, and the judgment to come, Felix was afraid and answered, go away for now. When I have a convenient time, I will call for you later. Muna ang tenor, yung tanaan. When I have a convenient time, convenience. O sa'yo ka na, gusto na ito ka na, imbis nga pwede na untaan na nga akto, pero ipagpaliban na ito, nahitabo, naulahi na hinuon. Imbis nga oportunidad, naanag yun. Hawak kamay na. O mo na ingong pa sa ubang ko ang nga oportunidad na unta, pero na-miss ni mo ka na nga maong oportunidad. Ha? Convenient time. Ang convenience na ito, usahay, mahimo na ito nga babag na di na to mahimo ang dapat. Mahimo ka na tong procrastinator. Ha? Nag-procrastinate kita, nagpagpaliban na to ang mga butang importante dahil kaayo. Some things we don't want to think about right now. Usahay, example, na ay mga sitwasyon sa itong kinabuhi nga, yeah, may ngunta, dilisan ako, nahunaw-naon, dilisan ako, nati manunron, next time na lang, hantod na pagpaliban, hantod na dili siya maayo ang kantungan. Spiritual matters get the back banner a lot. So kasagara gyud nato ang ginag-neglect, kasagara nato ang gipagpaliban, kasagara nato ginaunya-unya sa atong kinabuhi gala, dili ang mga butang ining kalibutan lang. Much more ang spiritual matters sa atong kinabuhi. Unya na lang ko magtinarong, oy. Unya na lang ko magkuang kanang idad-idaran ako mga lagad kong tarong. Karon, lagoy-ligoy lang sa higala, hinumdumo na to, dili na to hawak ang panahon. No? Dili na to control ang panahon. Ikaduha nga, reason, uncertainty. Usahay, ang uncertainty, mukos ka na to maging procrastinator kita. No? Nag-procrastinate kita o something sa atong kinabuhi in which important is supposed to be.
ha? Mao ka na siya tong makita dinhi. O example ni ana ang life ni Lot nga gihatagag warning sa Ginoo, mo iktan sila, mulikay sila sa syudad nga sunugon sa Ginoo. Dinhi sa Genesis chapter 19, specifically in 15 and verse 16, ingon sa verse 15. When the morning dawned, the angels urged Lot to hurry, saying, "Arise, take your wife and your two daughters who are here, lest you be consumed in the punishment of the city." In verse number 16, and while he lingered, the man took hold of his hand, his wife's hand, and the hands of his two daughters, the Lord being merciful to him, and they brought him out and set him outside the city. Ato makita higala na si Lot gihatagan siya og instruction sa Ginoo through sa angel nga paghawa kamo dinhi, mulayas kamo, palayo kamo gikan ining duha ka syudad sa Sodoma Gomora specifically kay kini og ugma nga adlaw. Paulanan ni og kalayog aso prisunogon kini nga duha ka syudad tungod sa kadautan sa mga katawhan. Og si Lot tungod kay so kung imatan-aon ang whole story, dato na kay si Lot na dito sa maoning lugar, dili na siya magpalayo kay siguro material butang iyahang gi-consider nga lisod biyaan. Pero ato makita dinhi nga tungod ni ana si Lot nagaduha-duha o dili na siya sure kung unsay dapat niya buhaton. Nagpalangay-langay siya. Mao na nga sa verse 16. And while he lingered, but pasabot nagalangay-langay siya, naga-unya-unya na siya. O that's why nga gibira siya sa angel. O sad to say, nga ang iyahang wife mismo, wala gyud makalingkawas gikan sa judgment sa Ginoo. Higala, mao kini siya ang mga butang nga usahay makapalangay nato, mahimo tang procrastinator, uncertainty, dili ta certain sa atong dapat himuon. Nga ma ato makita, the angels have warned about impending doom. Klaro kaayong instruction, klaro kaayo ang warning, pero usahay nagpadugay-dugay ang gisultian. Lot must not have been fully convinced Sodom's destruction was imminent. Well, di kayo siguro siya sigurado. Tinood yung kaan ni masunogon ng lugar. O pagod siya nakakita o nahitabo ngayon anak. Ha? Pareha po sa una panahon na ni Noah sa lunok. Ha? Baigani si Noah kinagtuog yun sa Ginoo o nakalingkawa sila. Pero ang mga tao, naabot yun ang punishment kato kanila. If we are not sure of what's taking place, we delay decisions and actions. Naturally, pag dili ka sure, unya-unyaon yun na nimo. Higala, ayaw unya-unya ang spirituhanong matter sa imong kinabuhi. Kay maukini ang pinaka-importanting bagay sa ato ang kinabuhi, gala. Ikatulo nga rason, selfishness. Usahay kini pagiging selfish nato ng mga tao. Maukini ang muhatod ka nato, mutulak ka nato maging procrastinator kita, nag-procrastinate kita sa mga importanteng butang. Ha? Mao ka na siya ato makita, igala na, klaro kaayo. Ingon sa Luke chapter 9, verse 61, ato makita. And another also said, "Lord, I will follow thee, but let me first go bid them farewell, which are at home at my house." Ginoo, musunod ko sa imo ha. Willing man ko maalagad sa imo, Lord, pero tugulti sa ako nga mo, uli sa ako sa mua, mananghid ko sa among kuan, magparty sa mi, mag-farewell sa ako nga mga mahal sa kinabuhi. Unya na ko mag-serve sa imuha, Lord. No? Daghan kaayog langay-langay, daghan kaayog mga rason nga musunod man lang ka sa Ginoo, daghan kay ka mga hinungdan na dugay kay ka makasunod. No? Sa imo atong kinabuhi, gala. Daghan kay ta dali ra kay pangita og rason nga maglangay-langay tas pag-alagad sa Ginoo. Ha? Me first, let me do everything I want
to do first, and then I'll do what you want. To what God wants. Kinsa ang pinakalas na to gina-follow? Ang Ginoo. Unahon ako akong sarili. Then, ang mga butang na gusto nako buhaton. Then, sundon ako imong gusto. Then, pinakalas, sundon ako ang Ginoo. Usahay sa atong kinabuhi gala. Mao na bitaw nga bihira kay ka mga kitag mga batan-on nga naging kana bitong nangalagad sa Ginoo nga tutom jud kanang matinud-anon jud nga pag-alagad. Bihira kay ka mga kitag mga batan-on kay ngano man ang tao manggod usually selfish siya, unahon gini ang sarili o ipagpaliban niya ang uban or labaw sa tanan, ipagpaliban niya ang Ginoo sa kinabuhi. Unya na na mga lagad sa Ginoo kanang tanaw na gin niya nga di undeniable na nga tiguang na gin siya. Ayha pa na siya maging mag-concentrate, magtininuod sa pag-alagad sa Ginoo. Ikaupat nga rason is laziness, pagkatapulan. Na wala may tao nga wala'y tapol. Kitang tanan higala ik naatay experience o kinaiya na yung naani, pagkatapulan. Now, laziness, pag kini ang naa sa atong kinabuhi, nag-aatake, nag-dominar sa atong kinabuhi, medyo lisod-lisod. No? There's plenty of time. Mayroon naman ta, daghan pa magpanahon. Oy, kanusa pa mang deadline, ana. Unya na lang nako, tiwaso na. No? There's plenty of time. O na, di irapag yun, abi na to, di mahurot ang time, no? Pero usahay di ay, dili na to, hawak ang panahon. There's no reason to do this now. Ano, dali-dali on, manggin na, pwede naman na langilangayan. Di man na urgent nga. Kuan? Unsa ingon sa Proverbs chapter 18, verse number 9. He also that is slothful in his work is brother to him that is a great waster. Ito makita. Kinsa tong tapulan sa iyang mga trabaho, ay igsuon siya, parintira kayo na, kaliwat na sa mausik-usikon na tao sa iyang kinabuhi. So, grabe kanindot ang pulong sa Ginoo. Kanang uniya na bitaw, mamaya na. So, ang naitabo, na-waste niya ang importante kayo nga butang sa iyang kinabuhi tungod sa iyang manyana habit. Tungod sa iyang pagpaliban sa mga importanteng butang. In Proverbs 26 verse number 4, the door turns on its hinges as does the lazy person on his bed. Ito makita. Kana bitong mga tao nga usual yun, no? Usual kayo. Dugay kayo makabangon, dugay kayo makamata, dugay kayo makisay-kisay. So, diha ni mo makita yun kasagara nga ang tao yun is naagir dizziness diha sa iyang kinabuhi. Kaya nga naman, paundayunan man niya ang gusto. Na, kung mahimo pa, mubangon o glas, jes, na pwede na buhaton. Na, kasagara, maukinis siya. Pero dugay magtulog niya. Dugay po magmata. So, higala, maukala ito makita. Part na siya sa laziness. Signed na siya nga, tapulan ang usa ka tao. In Romans chapter 12, verse number 11, never be lazy in showing such devotion. Be on fire with the Spirit. Serve the Lord. Usahay ang atong pagkatapulan physically, materially, o sa ning kinabuhi na to karon. Physically. Ato makita nga nag-aapekto sometimes or open times sa atong spiritual na aspect. Usahay baya, grabe ang atong procrastinate sa mga butang nga iya sa Ginoo. The problems of procrastination. Nabay problema kung tapulan ko or kanang nag-procrastinate ko. Nabay problema sa mahimong epekto sa atong kinabuhi. Ato makita igala nga ang mahimong bad effect nagapadayon tas pagkinabuhi sa miserableng klaseng kinabuhi. Where continue living in misery. Magkinabuhi ta na miserable. Kaya nga naman, ang tao nga
procrastinator, kasagara, daghan kayo miserable ng mga experience sa kinabuhi. Bad marriage, kabalo na ka nga daot ang imong, imong marriage life, wa ni mo gi-repair. Pasagdan na ni mo na siya. Miserable attitude around home. Nadili maayo ang kinaiya di asulun sa panimalay. Pasagdan na ni mo. Wa ni mo gi-check, wa ni mo gi-correct. So nagdakko ang imong mga anak na di mo tuo sa imuha, dili magpabadlong sa imuha ang nitabo pagkadakko na daot ang ilang kinabuhi o ay hapaka nagmahay na diwa na'y panahon. Habits, na'y mga bad habits o padayon imong buhat ka na. O especially sa ato ang mga bisyo sa kinabuhi. Maayo lang ta mong disiplina sa uban pero sa imong sarili wala ka ni mong disiplina. No, mga habits atong kinabuhi nga dili maayo. Poor finances. Makadagko man ito the income pero one day millionaire po. Huh? So usahay, wala naka-prepare siya ang future. Wala naka-pangandam. Panahon nga lagnaton siya, wag gani, bisag medical na lang. Bisag paracetamol na lang, di yun kapalit. Ngayon naman, walay maayo nga management sa iyahang finances. Dili problema ang income, ang problema is ang budgeting, ang pagplano sa dapat niyang plano buhaton. Or di lang ka naigalak mo imutan aon, poor budgeting, that's what I have said. Luke asi pareho kay pero, no, like pero, and all of Egypt could have been flood free immediately. Considering ikaw nakabasa sa story. During the time na under punishment sa Ginoo ang Egypt, under sa leadership ni Pero, so kung imong tanaw ni Gala, nga usa sa mga punishment, padala ang Ginoo og mga hampak ng to kanila, o usa kining mga baki, padala ang sa daghang kayong baki, o mabaho niya sa ilang lugar. Nagsamok kayo sa ilang mga lugar, ang daghang kayong mga baki, padalagikan sa Ginoo. Pwede rin ta tumawala kung mo-surrender siya sa Ginoo. Panahon nga mo-obey siya sa gusto sa Ginoo. Pero kasi pero, langay-langay din siya, di dugay kayo siya makonvince ang netabo, nag-suffer, dili lang siya, kundi li ang iyang mga katauhan na under siya ang domain. So ato makita na pariho kay pero, gipaabot pag yun o napulo kahampak ay ha siya ming surrender sa Ginoo. Katong katapusan, katong ipangpatay sa Ginoo ang iyang mga firstborn diya sa iyang, sa panimalay o sa iyang kingdom. So ayha pa siya nag-obey, katong lala na kayo, grabe na ang mga punishment gikan sa Ginoo. We choose to continue to live with things that bring us misery. Sa atong kinabuhi, nakabalota nga dili mong ginimaayo akong practice, padayon ni mong gibuhat, later on, you found out nga dili maayo o miserable ang akong kinabuhi. Nganong di man yun usabon? Nganong dili man yun i-change? Nganong di man yun i-check? Ang mali is mali. Ang tama is tama. Hinumdumon na to. Nga ang Ginoo nagsulti siya, what you sow, you reap. No? God has the power to work in our lives. Now, if we will let Him. Kung imong tugutan ang Ginoo mag-work out sa imong kinabuhi, trabahoon yun na sa Ginoo. Tabangan yun ka sa Ginoo. Sigurado na. Ikaduha. Tomorrow never comes. Mauni ang problema kung naging procrastinator kita. Hinumdumo na to that tomorrow never comes. Mauni ang ingon sa usa ka buktong, Tagalog na, remember ko sa buktong, no? Yan siya nga. Araw itong naituturing na kailan may di darating. Ang tubag is tomorrow. Ugma, bukas. Anong bukas? Ang bukas, di ginamuabot. May ka-ugma na lang. Pagka-ugma na, may nga napunta, ugma na lang. Di ginamuabot ang ugma. Tomorrow never comes. Di ginamuabot ang ugma. Musa ayaw ipagpaliban. Ayaw ipa-ugma. It is always easy to say, I'll start getting up early tomorrow. Sayon ra kay na ugma, sayon ako ugma, sugod ugma, magsayon na jud ugma ta. Pero di pagka ugma, may ano pa sunod ugma na lang kung magsugod ug sayog mata oy. Ha? Ana, the Bible says don't wait
specially for salvation. Ang mga material ng butang, kung imong i-neglect, ipagpaliban, naa siya mga effect gihapon, temporal effect. Pero, ang spiritual nga aspect higala, pag mauni ang imong i-neglect, mauni imong i-procrastinate, labi na salvation sa imong kalag, ipagpaliban nimo, delikado na sa tanang delikado. Kay mo spend ka sa imuhang eternity dito sa impyerno, sa linaw nga kalayo, o wala na'y katapusan nga pag-antos. Unsa ikon sa 2 Corinthians chapter 2 verse chapter 6 verse number 2 in siya, behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Kung ang material mga bagay sa itong kinabuhi gala itong i-procrastinate, dili ko maingon nga wala siya bad effect, naagin siya kaayo, certain degree. Ang spiritual nga aspect, pag i-neglect ni mo, i-procrastinate ni mo kini, sultian ko ikaw gala, maoni ang pinaka-dangerous nga butang sa imong kinabuhi. Ang salvation sa imong kalag, siguruhag yun nga maangkon ni mo mientras buhi ka pa. Kay ang kaluwasan sa kalag nato igalagi offer sa Dios while buhi pa ang tao, dili kon patay na. Okay, so baka timan ana to igala ingon sa pulong sa Ginoo, behold, now is the accepted time, behold, now is the day of salvation. Karon mientras buhi ka pa, able pa ka, makadungog pa ka, makasabot pa ka, paminawa ang mensahe sa pulong sa Ginoo, dawata ang gi-offer sa Ginoo kanimo. Sa ligi si Kristo nga mo'y nagluwas o nagbayad sa imong mga sala. Pinaagis pagpalansang niya dito sa cross sa Kalbaryo, ikaw higala, mapasaylo sa imong mga sala. Sa ligi siya, itugyan imong kinabuhi kaniya. Ikatulo nga problema sa pagiging procrastinator o nag-procrastinate kitang mga butang, we have no guarantee of tomorrow. Maingon ka, ugma na lang nako na himuon, ugma na lang ko magbuhat ana para sa Ginoo or anything sa itong kinabuhi. Remember, we have no guarantee of tomorrow. Wa ta kabalo kung maugmaan pa bata. Ha? Dinis tagabaganda, maingon na buyag. Ha? Buyag, madokdok o bumbong, mamaak o kahoy. Mauna din he. Ambot lang sa inyong lugar, higala. Para the Bible says, we have no guarantee of tomorrow. Ingon sa Proverbs 27 verse number 1, do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Ayaw panghambog sa imong ugma. Ayaw palabi sa imong ugma o plano. Kay wala ka kabalo unsay mahitabo. Gikan karon hantod ugma. You don't know. Only God knows. Unsa ingon sa James chapter 4 verse number 14, whereas you do not know what will happen tomorrow, for what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Ayaw gyud palabi og salig sa imong ugma. Kay nga naman, wala ta kabalo unsay may tabo ugma. Siguruha ang karon. Salig sa Ginoo karon. Sunda ang Ginoo karon. Alagara ang Ginoo karon kay wa ta kabalo kung makaalagad pa bata ugma. Ha? That's the point. Ikaapat, we miss God's purpose in our existence. Mao kini ang dako nga problema kung maging procrastinator kita. We miss God's purpose in our existence. Ang purpose, ang rason, nganong naa ka, nganong naa ko, nganong naa kita, na iplano ang Ginoo higala. Pag maging procrastinator kita, dili ma-serve o dili ma-realize ang purpose sa Ginoo sa itong kinabuhi. God put us on this earth to have a relationship with us. Gibutang ta sa Ginoo din ang kalibutan na kay gusto siya magkaroon kita og special na relationship with Him. Gusto sa Diyos na magkaroon, makakonect ka sa iyaha mintras niya pagkas kalibutan. Delay is a trick of the devil
keeping us away from God. Timan-an regala, ang kanang paglangay-langay, trick na, kanang paglipat na sa kalaban, kay gusto niya nga magpabilin kang layo sa Ginoo. Gusto niya nga mapalayo ka o hangtod mawad-an kag oportunidad nga di nakakaduol sa Ginoo. Iyan ang paningkamutan. Delay is a trick of the devil keeping us away from God. There is no better time than today for salvation. Kung nagunaw na ka, gusto ka maatog langit, higala, gusto kang maluwas, imukalag, ayaw ko na huna ugma, ayaw ko na huna, so next week na lang, ayaw ko na huna, next month. Now is the most or the best time for you to have that. Karon, mientras batanon pa ka, mientras kusgan pa ka, mientras naapa sa imong panahon. Hinumdumon, dili na to gigunitan ang panahon. Hindi natin hawak ang panahon. There is no better time than today to serve your generation. Kano sa amang ka magbuhat o maayo para sa uban? Unya, nagkanang di na ta makalihok? Mientras ligon pa, mientras kaya pa, buhatan ang maayo para sa uban, labi na sa atong henerasyon karon. If you're too busy with life, be sure living it balanced. Kung busy jud ka ikas imong kinabuhi, siguruhang balanse. Busy kas panginabuhi, busy po ka at the same time sa pag-alagad sa Ginoo. Usually nagakitabo, busy sa panginabuhi na neglect ang Ginoo sa imong kinabuhi. Which is mao ang pinakamali nga stelo o style sa pagkinabuhi. Unsa ingon sa James, Ephesians chapter 2 verse number 10. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Amen. Giluwas ka sa Ginoo, gipakamatyan ka sa Ginoo, kay gusto ang Ginoo nga ikaw mubuhat og maayo. Gibuhat ka sa Ginoo aron mubuhat kag maayo. Kay mao'y ang tuyo nga gamiton kaniya sa paghimaya diha kaniya. Mag-alagad ka niya mientras na apay kusog, apay panahon, oportunidad, maglakaw ka subay sa iyang kabubuton. Higala, salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo karon adunay kahimuan diha sa inyong mga kinabuhi. Dalay ko ng Diyos o hangtod sa sunod natong panag-uban, padayon kita sa pag-ampo, padayon kita sa pagbuhat ni ini para sa kamayaan sa atong buhi ng Diyos. Dalaygon siya sa atong kinabuhi o mag-aampo kita. Amahan o Diyos ng langiton, salamat na usab sa imong pulong. Salamat sa timely kaing mensahe na di paabot ka na mo while we're still able. Tabangi kami Ginoo magkinabuhi, mag-alagad ka ni mo. Tabangi kami Ginoo nga dili kami maging procrastinator. Mabuhat unta na mo ang pinaka-importanting butang sa among kinabuhi. Ug labaw sa tanan, mag-alagad ka nimo mientras kusgan pa, mientras able pa, kay dili na mo gigunitan ang panahon. Amahan, i-bless ang tanan nga paminaw karon o bisan pa man ang tanan nga makaskan ni ini mao mi Dios. Lord God, this I pray in Jesus name. Amen. Padayon kita sa atong bulaton o usa ka oportunidad nako nga maging kabahin ang kinabuhi pinagi sa hatag usab sa mga alampuan nga gituungan nato nga na ang Ginoo gyud through sa atong mga prayers na siya mga special nga working sa matag usa nato ang kinabuhi. And I do believe nga dili siya limitado gahom, dili siya limitado sa pagpamuhat. Maskin hain ka, bisan asa pa kahigala, bisan unsa imong sitwasyon,
ang atong Ginoo anaay kakayahan, anaay siya ability na mahimo niya ang mga butang diha sa atong mga kinabuhi. Busa, dili ta magkakapoy, dili ta magkaluya, dili ta magundang og ampo kay ang Dios mismo naga-challenge ka nato sa pagbuhat niya. Busa, salamat higala sa inyong mga prayer request nga inyong ipaabot ka nato o kinanote nato, padayon nato kining pag-ampuan o ang atong Dios kalipay niya o di siya mapulaan sa pagpaminaw sa atong mga handong sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Let us pray. Amahan o Diyos ng langiton, once again, salamat o sab sa oportunidad na imong gitugot ka namo na dili lang makapaminaw kami sa imong pulong, but also God, makapaabot kami sa mga alampuanan diha kanimo. Salamat o Diyos sa oportunidad